Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nausab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gyapon ni ining ubus ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Mga higala, tungod kay klaro mangyud kaayo diha sa giasoy ni San Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, nga ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Klaro man gyud kaayo diha unya kay nahibalo man pod ang kinibang hari sa kangit-ngit nga mao ang Yawa. Nahibalo man gud siya nga kining Biblia karon mao ni gitahod sa daghan. Gitahod sa daghan kining maong Biblia buot pasabot gitamod o buot ipasabot gihimong basihan sa mga tao kining Biblia. Maong ang Yawa o ang amahan sa kangit-ngit nagunahon na po siya ba nga unsaon niya paglimbong kitang mga tao nga dili ang tinuod mao gyud atong mapaminaw o masunod, mao nga naghunahuna po siya nga gamiton po niya ning Biblia sa paglibog natong mga matuhuon. Unsa may buot natong ipasabot, gamiton usab sa Yawa kining Biblia. Nahinumdum mo? Nahinumdum mo ni adtong gitinta lang atong Ginoong Jesucristo? Di ba kadtong Yawa nga nagtintal niya, no, naman na diya sa Ebanghelyo gyud. Kadtong Yawa nga iyang gisulayan og tintal atong Ginoo. Giingnan mangalay siya sa atong Ginoo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios.
Dayon usa sa gihimo nga pagtintal sa yawa mao kadtong unsa man to iyang gipamulong kadtong dili nako yun malimtan kadtong niingon siya nga kung tinuod kang anak sa Dios. Kung tinuod kang anak sa Dios. Ambak niya ng pangpang kay giingon man sa kasulatan. Naman na sa daan kung wa ko malimot sa Salmo ba na sa Proverbio. Gikutlo na sa sayawa hinuon niadto wala pa man butangig numero ng kasulatan, wa pay kapitulo o bersikulo. Mao na nga gidritso gyud og kutlo sayawa pero walay numero, way kapitulo ug bersikulo. Dritso ra niya gikutlo tong pahayag ba sa daang kasabutan nga giingon nga ang anak gud sa Dios kung mo mahulog man o mahulog ba sa usa ka pangpang dili maunsa kay sapnayon man sa mga anghel. Putpusabot tungod sa gahom sa Dios dili maunsa kung mahulog ba o mulukso ba og pangpang ka ng anak sa Dios. Gikutlo ng bahinas kasulatan sa yawa. Sa iyang pagtintal sa atong Ginoo, nag-ingon siya nga, kung tinuod kang anak sa Dios, ambak niya ng pangpang, kay giingon man nga ang anak sa Dios, sapnayon, kung mahulog ba or mulukso, dili maunsa kay sapnayon man sa mga anghel. O mo to, nga kanabang pinaagi sa iyang pagsulti nga iyang murabag iya bang himuong imbis siya may musunod sa Dios himuon niya nga siya na hinoy mo dikta sa Dios. Di ba? Iyan ang gidiktahan no ng Dios kay Dios gud si Kristo. Giingnan siya nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Nganong mao ni atong gipasiuna karon sa niining laing hugna sa atong lamdag sa kahitasan. Tungod kay kining Biblia gigamit ni sa daghan. But pasabot. But nato ipasabot nga kita untang mga tao karon dili ta basta-basta mutuo kung dunay magwali nato ginamit ni mga nahisulat sa Biblia. Nga naman kay ang yawa gali mismo gagamit og mga tudling sa Biblia. But ipasabot, kinahanglan sination yun nato ng magwali og Biblia kung angayan ba yun na siya natong tuhuan. O kanang gawali nato sa Biblia, tinuod ba yun nga nagdala sa tibuok kamatuuran nga gikan sa Dios. For example, karon naa may pundok nga ang gingalan sa ilang grupo kana gyung nas Biblia. Example, Iglesia ni Cristo. Roma 16:16 mabasa yun na. Iglesia ni Cristo. Dayon sa Buhat 20:28 pod kung wa ko malimot sa Lamsa version, kay sa King James version, Iglesia sa Dios man. Mo na nga kay ang ilang ngalan sa grupo Iglesia ni Cristo man mo nang gamito nila tong hubad ni kung wa ko malipot James Mupat pa kung wa ko malimot o George Lamsa. George Lamsa kung wa ko masayop. Ilang kutloon ang maong hubad kay ang pagkahubad giingon man dito Iglesia ni Cristo. So mao na nga Iglesia ni Cristo ang mabasa des Biblia. Og mao na gingalan nila sa ilang pundok nga nagsugod ni adtong 1914 o 1914 nga ang nagtukod mao si Igsoon o Brother Felix Manalo. Siya may nagtukod anang iglesia o pundok nga nagsugod ni adtong 1914 nga gani sa akong nahibaw-an kadto si Felix Manalo Katoliko magyud unta to siya. Pero nagbalhin-balhin og laing pundok dayon naka-apil man siya anang protestante then siya naapilan na pud nga lain na wa mo ko makadalag kopya no sa maong dokumento basta bisag pangutan-on ninyo kamong naminaw ron o bisan kamo mga Iglesia ni Cristo kung naa manggali naminaw karon nga Iglesia ni Cristo so ito mo sa
kung kahibalo mo sa history ni Felix Manalo, Katoliko gito siya. Dayon nagbalhin-balhin og laing pundok gani dili gali basta lang membro, nahimong pastor gyud. Unya na ang katong kung wa ko malimot ang katapusan na apilan niya kanang Seventh-day Adventist niya gitog Seventh-day Adventist si Igsoon Felix Manalo. Dayon nibiya. Gani nibiya kay bot sa iyang kuan, pero gani duha ka bersyon ang akong nahibaw ani kay kung mangutana ta sa Seventh-day Adventist, ang tinuod ko nung hinungdan nga nawala sa Seventh-day Adventist si Felix Manalo kay gitiwalag ko no kay naay dili maayo nga nahimo. Pero kung pangutan-on po nato ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo, lahi pud ilang bersyon. Nibiya ko no si Felix Manalo sa Seventh-day Adventist kay dunay nakitang dili mao. Na murag duha na ka bersyon. Pero naagi usa nga tinuod ana kay gikan man gyud siya ana no si Felix Manalo sa Seventh-day Adventist. So kung unsay tinuod ana, kamo na ang maghukom, no? Kamo na ang maghukom base sa inyong panginsusi unsay tinuod nga bersyon. Basta si Felix Manalo before siya sa wala pa siya nagtukod anang iyang kaugalingong pundok ni adtong 1914 nga gihinganlan gyud sa ngalan ni Kristo, na niagi na siya Seventh-day Adventist. Mao manggaling usa sa ato yung kana bang isulti ninyo nga makaingon yun mo nga wala gyud ko mag istoryag bakak ninyo. Di ba ang Iglesia ni Cristo nagtudlo nga ang atong Santo Papa 666 kanang ilang kwintahon ng kanang fourth donation gani sa legend nga gikan ni Constantino kanang titulo kuno sa Santo Papa nga Vicarius Filii nga kung sumadahon moabot og 666. Di ba gatudlo ang mga Iglesia ni Cristo ana hangtod gani karon nga mo na ilang ipahid sa Santo Papa, ang Santo Papa kuno'y 666. Kay balo mo nga dili man sila may original nagtudlo ana. Ang unang nagtudlo ana mga Seventh-day Adventist. Bisag pangutanon ninyo ng mga Seventh-day Adventist. Niya kato si Felix Manalo gikan gud to sa Seventh-day Adventist. So makaingon ta nga kanang theology, kanang mga pagtulon-an ron sa kuan Iglesia ni Cristo, ang uban ana gikan ra pud sa Seventh-day Adventist. Og usa ana kanang ilang akusasyon nga ang Santo Papa kuno ang 666 kay ilang gikwenta ng Vicarius Filii. Kay mo man pud toy gitudlo ni Ellen White nga kana kuno nga Santo Papa mo'y katumanan anang 666. Na di sa ko maghisgot anang 666 ha. Basta ako lang mong gisultian nga kana si Felix Manalo sa wala pa siya nagtukod og laing pundok nga iyaan na yung kaugalingon ni adtong 1914 gikan na siya sa Seventh-day Adventist. Unya timan-an biya nato no nga kuan ang kung magtug-an unta gyud tinuod kung magtug-an gyud unta sa tinuod, ang ingalan gyud unta sa maong pundok dili gyud unta na Iglesia ni Cristo. Nga naman. Kay ang Iglesia God ni Kristo nga tinuod sa Biblia, dugay na natukod. Niadto pang unang siglo. Unang siglo o 33 AD. Dugay na kaayo. Unya, gisaaran pa yun nga dili maguba sa tupa lig-on o bisag dunay matalikod, dunay sana mobiya sa pagtuo. Gingon pa yun daghan, pero dili yun tibuok mo talikod. Kay lig-on man ang simbahan nga gitukod ni Kristo o tinuod nga Iglesia ni Kristo. Nagsugod ang tinuod nga Iglesia ni Kristo ni adtong unang siglo ragi mga 33 AD unya didto ni nagsugod sa Jerusalem. Basahan ko ninyo ang Lucas 24 versikulo 47. Lucas 24:47 nga ang pagsangyaw kuno sa gingherian ni Kristo nagsugod sa Jerusalem. Di modo ang Iglesia ni Kristo nga tinuod nagsugod sa Jerusalem, dili sa Pilipinas. Buot ipasabot ang tinuod Iglesia ni Kristo kadtong gisugda ni Kristo sa Jerusalem, dili ning Iglesia kunuhay ni Kristo nga nagsugod 1914 kay makaingon ta puros man na nagdala og Iglesia ni Kristo
nya asa may tinuod ana ron. Nga puros man na gadah sa nga ni Kristo. Siyempre, ang tinuod nga iglesia ni Kristo kadtong nagsugod sa Jerusalem, dili ning sa 1914. Kay ang nagtukod aning iglesia nga nagsugod ni adtong 1914 si Felix Manalo man. So kung magtug-an lang untas tinuod, ang tinuod yun unta ang ngalan ana, iglesia ni Felix Manalo. Ngano man, kay nga pangutana. Nganong muingon ta nga ang tinuod yun unta, kung magtug-an silang tinuod, dili yun unta na iglesia ni Kristo. Kana bang nagsugod ni adtong 1914? Ngano man, kay kinsa may gatukod ana, si Felix Manalo. So kay si Felix Manalo, dapat ingalan na siya sa iyang ngalan. Kay siya may gatukod, dili man si Kristo. Ana unta, iglesia ni Felix Manalo. Pero kahibalo ko nga ang mga iglesia ni Kristo masakit sila ani. O in fact, ang uban gani masuko kay kung musulti gud ta ani, moingon sila nga wala man mi magtudlo nga iglesia ni Felix Manalo ni, iglesia ni Kristo man mi. O mao lagi kay nagtuo man mo nga tinuod na. Pero kami nga dili mo tuo nga iglesia na ni Kristo kay klaro man gyud nga si Felix Manalo may gatukod ana. So para namo ang kung magtug-an tas tinuod dili gyud na iglesia ni Kristo kay ang gatukod ana dili man si Kristo, si Felix Manalo man. So dapat tawgon gyud unta na og iglesia ni Felix Manalo. Bahala nag mga suko sila, mga suko mo. Ngano man kay kana galing pagngalan og iglesia ni Kristo, wala man gali tay mabasa sa Biblia nga si Kristo mismo nag-ingon siya sa iyang mga tinun-an nga Juan o Pedro. O kinsa may nag-ingon anang Roma 16:16 nga iglesia ni Kristo? Di ba si Pablo? O kana pong o kanang sa buhat o ang gasulat anang Acts kana lang Roma 16:16 kay kadtugong sa buhat 20:28 gitan-aw na kus Grego ang accurate gyud nga hubad iglesia sa Dios. Dili iglesia ni Kristo kay Theos man ang mabasa dito sa Grego. So mao na nga ilang gamito ng kang George Lamsa o Lamsa ba to para mo tunong gyud og iglesia ni Kristo, pero iglesia sa Dios gyud unda kung mo umbase ta sa Grego kanang sa buhat 20:28. Pero kanang sa Roma 16:16 actually dili gali na proper name kay bisan sa King James version giingon mo dito Churches of Christ. Churches of Christ. Nag-refer ba siya sa kanang mga lokal nga mga iglesia nga naa sa ubang dapit then gi-small letter gani, dili gali to proper name. Pero granting nga i-proper name na to kay naa man po'y librong Katoliko nga kanang iglesia ni Kristo i-proper name na nila. Pero katong iglesia gyud nga gitukod ni Kristo. O kanang Roma 16:16 dili man gyud ta na proper name. Pero para nako dili ra pud ko masuko, dili ra pud ko okay ra pud ko kung i-proper name. Ngano man kay ang pagtawag-tawag gud sa iglesia duha man ka klase. Kanang gitawag na to personal name o kanang descriptive name. Kanang personal name nga gamiton o hisgutan ang ngalan sa founder. Hisgutan ang ngalan sa founder. Munang moingon kag iglesia ni Kristo. Or pwede po na to ingnog iglesia sa Dios. Okay, sa Dios man pud si Kristo. Unya ang iglesia dili ra man pud kay iya ni Kristo kundi iya man pud sa Dios Amahan. Kay di are one man, no? Ingon gus Kristo nga I and my Father are one, no? Diya sa John 10:30. Pero kung mubasa tas Biblia, litra por litra, dili kita kabasa diri sa Biblia nga si Kristo nag-ingon sa iyang mga tinun-an nga nganli gyud akong pundok sa akong ngalan ha. Di ba? Di ba bisag usa ka bersikulo wa tay mabasa nga si Pablo giingna ni Kristo, no? Litra por litra wa gyud tay mabasa sa Biblia nga si Pablo giingna ni Kristo nga Pablo, hinganlinig ako ngalan ning pundok nako ha. Hinganli ni og iglesia ni Kristo. Wa tay mabasa ana. Pero nganong bisag walay mabasa sa Biblia nga si Pablo giingnan ana. Pero nganong nalitok na ni Pablo sa Roma 16:16. Granting nga kung i-proper name nato ba, nga iglesia ni Kristo, no? Roma 16:16. Sayon ra ang rason ana. Now, nakalitok si Pablo nga iglesia ni Kristo tungod kay kisa may gatukod. Si Kristo man ang founder. So, natural mahuna-huna ni Pablo nga iglesia ni Kristo.
Pero wala siya ingna ni Kristo litra por litra des Biblia nga Pablo nganli gyud ang iglesia ni Kristo. Iya ra nang hunahuna ra na ni Pablo nga bisag iya rang hunahuna sakto ra gihapon. So naa di ay panahon ba nga bisag dili ta ingnon si Ginoo basta sakto ra pod korek ra gihapon, di ba? Kay wa man gid putay mabasa diri sa Biblia nga si Pablo giingnan ni Kristo nga Pablo tungod kay ako may gatukod ani kining pundok o kining iglesia ngan linis akong ngalan. Nawa tay mabasa anak litra por litra. Nalitok lang na ni Pablo tungod kay sakto ang gihapon. Okay, kinsa man day gatukod sa iglesia si Kristo man alang-alang mayon siya iglesia ni Trapulano. Alang-alang mayon siya iglesia ni kinsa pa ng mga tao diha na wa may laing gatukod sa iglesia nila ni Anto sa mga apostol si Kristo man. So munang moingon si Pablo nga iglesia ni Kristo. Pero wala sila ingna diha sa Biblia litra por litra nga nganlan gyud sa ngalan ni Kristo. So mauna nganong gitawag ni Pablo diha sa Roma 16 kung ato manggaling i-proper name pero dito sa original dili na proper name. Kaya gi-small letter manggali dito gi-plural pa ang church giingon pag churches. Sa ito pa, nag-refer sa mga lokal. Churches man. Churches of Christ. Dili gyud ingon Church of Christ, no? Churches meaning referring to the localities. Kay ang iglesia go dili ra man kay usa ka dapit. Naman po dito sa Corinto, na dito sa Roma, na po dito sa Kuan. Bisan mismo sa Roma na may mga dapit daghan, so dito na ay lokal dito sa unsa na dapit sa mubasa kay sa Roma, daghan kaayo. Mao na nga churches ang gigamit. So granting nga ilokal na to. Nganong nakaingon si Pablo ana tungod kay si Kristo man nagtukod. So but pasabot ang iglesia o usa ka pundok tawgon mahimong tawgon sa ngalan sa gatukod. Nakaron kadtong pundok nga nagsugod ni adtong 1914 sa Pilipinas kinsa may nag-originate ato? Kinsa may gatukod ato? Si Kristo ba? Dili oy kay ang gitukod ni Kristo nagsugod man sa Jerusalem. Kinsa may nagtukod niadtong 1914? Si Felix Manalo. Diri sa Pilipinas. So kung atong i-pattern, ato bang parehason ba ang kuana ba, ang konsepto ba sa pag-ingon ni Pablo nga niingon siya anong gitawag niya Iglesia ni Kristo sa Roma 16:16? Kano man kay si Kristo may gatukod. Nakaron, kadto pong natukod ni adtong 1914, kinsa may gatukod ato? Si Felix Manalo man. So kung atong parihason sa konsepto ni Pablo nga ingalan sa nagtukod, so dapat unta ang ingalan aning iglesia nga natukod ni adtong 1914 dili iglesia ni Kristo, iglesia ni Felix Manalo. Ngano man nga ngalan man sa ngalan ni Kristo, nga dili man si Kristo may gatukod ana. Sumaw na mga igsoon. Now, nganong ato ning gisgutan, no? Although paingon man ta eleksyon kay atong gisgutan ng Iglesia ni Kristo ron kay nahimo man guni siyang political force god sa atong country des Pilipinas. Agi anang ilang black voting. Now, dili ta gusto nga ako god nakahibalo man gugoon say dili maayo anang pundoka, no? Ang ilang mga teaching ba nga makaingon jud ko nga peligro dili kita kahibaloon sa tubag katoliko ani. Dili ta masayod sa tinuod ba kay gikasubo ko sa pag-ingon padayon gyud tang malimbungan ana kanang pundoka. Parehas ana ngano mang ato ng ilhon nga iglesia ni Kristo nga dili man si Kristo may gatukod ana. O nganong mutuo man ta ana. Kung magsulti tas Tinoo, dili na siya iglesia ni Kristo. Iglesia ni Felix Manalo. Namanggali ko yung mga kauban nga CFD, no? Diya na sa Facebook, na may mga grupo diha. Grabe yun sila. Ako, for respect, mutawag ra ko nilang iglesia ni Kristo, pero ako lang ipaklaro nga, Felix Manalo. Pero ang uban ako mga kauban, dili gali mutawag og iglesia ni Kristo, ana. Mas grabe sila, tawgon yun iglesia ni Manalo o iglesia ni Felix Manalo. Pero ako, out of respect,
pagtahod, no, munang mo ingon ra po kog Iglesia ni Cristo, pero Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. Anak ko. Pero kung istiktuhon yun, dili gyud unta na Iglesia ni Cristo. No? Iglesia ni Felix Manalo. Sakit gyud. Pero tinuod. Kay mga suko gyud na sila tawgo nag Iglesia ni Felix Manalo. Bisag tinuod, na tanawa, masuko na sila tinuod. Na kung tinuod sila nga mubarug sa tinuod, dili gyud ta sila masukuan ng tinuod. Kay tinuod man gyud nga si Felix Manalo mo'y nagtukod ana, nag-originate. So dapat Iglesia ni Felix Manalo gyud untay itawag ana. Unya mingon sila na man pud sa Biblia gitudlo. Oh, prueba di ay nga kung naas Biblia gitudlo, tinuod na. Pagkadagang pondo karon gagamit sa Biblia. Pero dili si Kristo may gatukod usa ana kanang Seventh-day Adventist. Ang mga pagtulunan ana nas Biblia. Oh, pero dili si Kristo gatukod ana si Ellen White. Kung tanaw na to sa history niya atong 1844. Niya usa ang pagkatinuod anang kang Ellen White pod. Nga ang kang Kristo dugay naman ang nagtukod niya adto pa mang 33 AD, unang siglo. Unya, ang Seventh-day Adventist ni Ellen White 1844. Usa ang pagkatinuod ana, mingon sila nga pagtulunan na mas Biblia. Oh, granting ang pagtulunan nas Biblia. Pero kinsa may gatukod ana? Si Kristo ba dili si Ellen White? Mga igsuon, ugma kay pila na lang ka minutos, 3 minutos na lang. No, ugma atangin ninyo ang atong hisgutan kining doktrina sa Iglesia ni Cristo, kining ilagaling pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Unsa ilang mga argumento. Kay kining pagtulunan na, no? O kung dili gyud ta kahibalo unsaon pag-refute, pagtubag na ilang mga atake sa atong pagtulunan nga Dios si Kristo, delikado gihapon ta, no? Nga naman, tagaan mo na ko gamay og background, no? Kanagong pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Ang historical background ana, kuana influential po ng pagtulunan ana. Nga naman, niadtong 4th century, katubang pare ba nga Katoliko nga si Arius, nga maay mo debate pod, may mo tudlo nga nirebilde sa Katoliko. Kay nagtudlo nga dili Dios si Kristo ang iyang pagbasa sa Biblia, lahi man iyang pagsabot, dili man on Dios si Kristo, no? Sample, kana galing Juan 17:1-3, kanang gigamit po sa mga ministro ron, kanang niingon si Kristo ba nga, amahan lamang mo'y bugtong matuod nga Diyos. No, pag ingon ko nung nga amahan lamang bugtong matuod nga Diyos, but po sabot, dili Diyos si Kristo. Bisag wala, giingon sa teksto nga si Kristo dili Diyos, pero tungod sa pulong lamang, ang amahan lamang mo ay Diyos, ilan na dahing konklusyonan nga si Kristo dili Diyos. Bisag wala mag-ingon si Kristo nga dili sa Diyos, tungod sa pulong lamang. Na, tagaan mo na kong example nga dili ingon na naon pagsabot. Kay kana bitaw sa 1 Corinto 8:6, giingon man po diha ni Pablo nga si Kristo lamang ang Ginoo. Oh, si Kristo lamang ang Ginoo. Kana ba kung gamito na to ilang line of argument nga si Kristo lamang ang Ginoo, but papasabot nga ang Dios Amahan dili Ginoo? O kana sample lang na. Mo na nga ugma atong hisgutan ang mga argumento sa Iglesia ni Kristo. Kay nakaagi ko kuan, hapit ko na Iglesia ni Kristo ni Manalo pud sa una. Wa naman tayo igong panahon, so padayon ta ugma. Kini ang ubos ninyong alagad sa buong Tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, hangtod ugma pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias
Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.